Kap lang ka kuan ba? Lapog ba? Ay kayo manginhas dayo, naka safety shoes. Ya, naka arm sack. Yang ano naka-safety shoes gani? Ano naka-safety shoes man? Na-scam ba sa trabaho? Abi na mog na trabaho ron, wa. Nagawas oh. Oo. Naka National Geographic. Asa ba ka na? Iksaba, di ka sponsored national. Di sponsored. May tatong mo sponsor ang National Geographic na? Baka naman. Baka naman. Kanang mga ko ano? Kumita kanang itong uso ko rin ng prank, di na sponsor no? Ako boss? Oo. Ambot ka, di siguro. Na topic mo na sa kuan ni Attorney Kisatoy, libayan siguro to. Murag ang unang kuan technique nila, ang unang kuan na. O daw monster oh. Kapkaban na siya. Sa adlawan nagit di siya makita oh. Lublob na siya. Ano siya monster niya. Kani? Makuha na siya na daghan niya. Adlawan lagi di makita ba. Lublob na dagod. Ay, tanawa. Dami nagunod. Yan na, usahay sa na si pasayan. Balik spot. So, ito sa magpatan. Pilihan ito. Oh, pilihan ito. Asam tong moonsnail? Kena? Usa? Oh. Ning kuan mag dagdag ko ba na? Bili na ban? Bili ng gagmay. Wa gani, balik ko na na. Walang anin ba no? Sakto na pang kuan. Ha? Kailang sakto lang pang sabaw. Nabi tayo pasayan dito. Okay. Hey. Sa. Oh, do. Kita ka to? Do. Kabantay na. Bita tong kuan kayo mo tingog ba? Begitu. Pwede na ni. Uy, dili. Siglapok na. Lapok. Lapok lagi. Sa gilaglapok atong sabaw. Gusto siya daw daw. Sanay lapok. Ito timplahan dah. Dali, rikuhaan eh. Kup-kup lang ka ba? Minta. Yay. Lamag makalubong da. Iya. Panilapok mo ba? Bucik na to niya, lapok ba? Size oh.
Dos tirada ba sa? Op. Ay, kanalubong ko na. Ay, kate. Okay. Ah. Kado da lapok ng uban. Pwede ba ka mag-delete Aniel sa kanang nanas sa tunga-tunga sa video? Pwede. Pwede nga naman. Oh. Pwede nga. I-delete mo? Di kanang mga di kanang sa kuan ba? Nag-edit? Oh, nag-edit. Oh, dayon. O kasuig delete sa kuan. Pwede ay. Pwede ra kanang nas tunga-tunga. Abi na sa kilid og sa kuan ra. Pwede ay, imo nang. Di ba mag-trim? Oh, nya imo na siyang asa ka tungod, itungod nimo ba then i-cut dayon, cut nimo. Mag-cut ba? Quick. Uy. Uy. Ini nani daging din nito do. Dito nani daging din mo. Dili kay lapukon ba. Pasayan din ito, nakabagat pasayan sa kuban ba? Nato, lapok ba? Daw monster oh. Awa. Asa? Eh. Ano naman? Kana. Pagsa ka makita lugod lawa. Gamay man. Kun. Pero. Ang sabaw ba sa? Hmm. Kuha sa sapatos. Kuha